cáo để gửi các quan điểm rồi. Quốc không có trên bàn ta tôi không có mấy phòng cảnh còn từ nhà thằng làm sản xuất trừ từ lúc có robot năm ta đi gặp việc làm phòng cảnh. Good afternoon, ladies and gentlemen. Please uniform for safety reasons. Hello mga ka-Ilonggo! Nakaabot na gid man kita diri sa Laos o kung Lao PDR o People's Democratic Republic. So this is my first time sa sininga country. Explore naton ang lugar kag syempre ang mga pagkaon kag kilalano naton ang mga tao. Panorama Restaurant overlooking ang Pakse District. Tahom sang lugar. Magkano to? Hindi ko alam magkano. Kuya, magkano yan? Hindi ko alam eh. Yung maliit, 35. Baka siguro mga 55. 55,000. Ang mahal ah. 55,000. Kuya, pailaw. Burger worth 45,000. Okay, thank you. Abi naman kita sa Avewan Hotel, tupad sang Mekong River. Pasabaw, mainit nga sabaw. Ang dala nun, may pagka-downtown sa Iloilo, to parehas lang ah. Kuya Joshua. Ito yung pangalan ng isa? Sisuk! Hello! This is very hot. Pinatawag na nila nga kopun ng pagkakahang utan-utan. Ini ginatawag naman nila nga pho. Abi kita sa Luli-Lula Sukiyaki. I always buy. Lamon pa mo. Hi guys! Sa Zaleng naman ini, may pa-itlog, may pa-utan-utan. Kuya. Ini naman tinatawag nila kopyak. May rice noodle, kag may pautan-utan. Amo kada siya. We are in Taksim. Which restaurant? Sisuk restaurant. Wow, what are you eating? Spaghetti. Wow. And
Mga ka-Ilonggo, madamo gyud salamat sa inyong paglantaw sa inyong video and continue to support the Ilonggo Wanderer. So sa iban pa ng mga tinuon, pilit anay kita.